Good morning, tanan. Labi na sa mga nagpalo sa atong Facebook page. Karong adlaw, July 16, 2025. Atong isangyaw karon ang mga balampulong sa Ginoo. Ang Ebanghelyo karong adlaw, Salmo, Responsoryo. Ang Salmo Responsoryo mao gini ang tubag. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Nindot kay ang tubag. Karon atong basahon ang Ebanghelyo karong adlaw. Ug ato sa nang ipasabot. Hallelujah! Dalaygon ikaw, o Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, kay gipadayag nimo sa mga gagmay o mga misteryo sa gingharian. Hallelujah! Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya si Jesus miingon, O Amahan, Ginoo sa langit og sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon o sa mga makinadmanon. Oo, Amahan, natuman kini kay maumay imong gusto o pagbuot. Ang akong Amahan naghatag kanako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak, gawa sa Amahan. Ug walay nakaila sa Amahan, gawa sa anak. Ug kadtong mga tawo nga buot sa anak, nga makaila sa Amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga followers, mga viewers, nindot kayo ang atong mga mensahe karong adlaw sa Ginoo. Sa Ebanghelyo karon labi na sa Salmo. Nindot kayo ang tubag sa atong Salmo Responsoryo, ang Ginoo maayo ug maluluyon. Tinuod kaayo na, may gugmaon pa yun. Bisag unsa ta ka usa ka kadautan nga tawo, usa ta ka makasasala gyud naagyapon kanunay ang grasya. Ang Ebanghelyo karong adlaw, ang mga balampulong niya nindot sa kaayo. Limang giingon sa nag-ampo ang Ginoo kay nagpasalamat ug miingon siya, salamat kaayo. Nga miingon siya sa Amahan niya nga, si God the Father nga, Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag mo man ngadto sa walay kahibalo ang imong gililong. Daghan kayong mga mao nang pag-ari sa Ginoo Jesucristo, ang unsay iyang gipanulti, unsay mga binuhatan niya, mao kana ngadtong sinugo sa atong Dios nga Amahan nga tuas ka langit karon. Ang Ama, ang Ginoo, ang God the Father. Mao kanay mao nang gipadala niya si Jesus Christ diri sa kalibutan. Mao kini nga iyang gisangyaw nagkuha sa mga apostoles aron mo na timaan sa pagigugma. Pagkuhan niya, aron nga nagpaila nga ang Ginoo ang Dios may gugmaon, maluluyon kay mga binuhatan sa unang mga panahon, mga dautan kay mga tao. Sus, pila kay mga tao mga tarong ang naadiri sa atong nakuan sa Biblia, sila sa propeta, nga propeta Daniel, propeta Ezekiel, Isaias, mga pila ba ang mga halang doon sa kayo diri sa kalibutan sa una. Mo na kanang daghan na kay nga hantog karon sa unang nangagi mo na nga mga hari naagi na nagsunod. O kana gani si San Pablo, si kuan ma si kinsag si San Pablo, si Saul. Si Pablo. Si Saul sa una kusukin ang lutos. Kinsay nito sa atong Ginoong Hesukristo. Kini
sunod ba? Yan ang pamatyon ni Saul. Yan man pakita na din siya deserto pag pagpadung niya nga to sa iyang padulngan nga asa to siya madto. Ipakita na siya gihap na siya. Na mao na nga ang mga daghan kay nisangyaw, mao na yung mga ang gipanglilong sa una sa Ginoo ba nga unsa day siya ka may gugmaon ug matinabangon ang atong Dios. Kay kanila sa Salmo, responsoryo, ang Ginoo maayo ug maluluyon. Mo na nga tanang mga maayong buhat nga gipakita ni Jesus Christ samtang diri pa sa kalibutan kanang mga pag-ayo sa mga masakiton, naunang iyang mga gipanglilong kay wa mao ginakaila kayo sa una sa Dios. Bisag unsa lagi simbahon sa una sa mga tao. Simba mga sila ng mga larawan, ng mga baka, unsa para diya, mga adlaw. Bisag unsa lang sila wa magid sila pagit apa. Unsa gi Ginoo nila ba? Mga 1 taon sa una mga Israelita nang sugo lang ni pagbuhat og baka mo ilang himuon nga Dios kay mo nagpagawas dira sa Ehipto. Na karon mo nang si kanunay gyud sigihag balik-balik mo ning mga paggamit kanunay sa Katoliko ug sa mga pastor nga nagsangyaw. Kinsa pa nang ubang sangyaw gikan sa sinugdanan hantod gikan sa Genesis hangtod sa gipadayag mo ginay sigihag pila ka tuig manala gitaid gina nila kay aron gyud kinsay mo daw atog maminaw tarong sa mga pulong sa mga Ginoo kay kani mga importante mo kini para sa atong kinabuhi di maginaingon nga ay wa ni nada ang mga paano kay para na labi na background nga bati ang kuan na magi daghan kayong mo ana esos to wala istorya o magin na i-apply sa glingon na may nga sa tingit di mo kita mga papriyag mga kinaiya nasa ganahan maminaw nasa di ganahan na mo nang Ginoo sa una sad nga itok mo lagi duot siya to sa pangpang sa una nga nagwali siya to sulod sa sinaguga sa iya pag itong lungsod sa iyang yung natawan. Mao na nasa tao nga ganahan maminaw sa mga pulong sa Ginoo nasa dili ganahan dili gustong i-apply sa ilang kinabuhi ang mga kuan kaya kamao mo kuan na kailangan ko sa Ginoo pero naidaghang mga pahimangno naidaghang mga mahugtag sa kuan pala proseso nga makabot na to ang kinabuhing dayon. Di mga maginay panaad sa atong Ginoong Jesucristo. Nga gipadala sa Dios nga Amahan diri sa kalibutan nga unsaon pa kabot na to ang kinabuhing dayon. Mao kani ang ebanghelyo karon anong Amahan Ginoo sa langit ug sa yuta ay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo padayag niya kay tungod sa iyang gugma o kaluoy kay ang iyang mga gusto man siya nga pareha ragutay niya image sa Dios munang gigugma kita niya munang dako pa kay tagbilihon ng uban mga dia mga mananap sa panadya kontra sa mga mas pinaka-importante kayo ni imong ang gusto sad nga makaila sa Ginoo nga unsaon sa nato pagila sa Ginoo nga Dios Amahan kay wa mong ginaka baw kinsanan Dios Amahan og sikang kita wa mo kita kaabot sad sa pagkatao ni Jesus Christ ana na makita sa atong mga binuhatan nga mao dinhi mga kay gipansugo sa una mao dinhi mga binuhatan kanang atong mga maayong mga buhat kanang example kanang maluoy ta sa atong isig kataw mutabang ta sa mga labi na ng mga masakiton nga kamaotang mo
mo sana mo batig kaluoy mo share unsay naagrasya na to nya kamautaw mo ampo sa mga makasasala unsa pa na di uban na dili bahala na lang natong kinabuhi basta ato silang maluwas mao kana sa unang mga santos man ay mga binamo man nagbinuhatan sa atong Ginoo Jesu-Kristo mo na ana na to makita ang pag-ila sa atong sa Ginoo nga ay mao din yan Dios no gisugal ang kinabuhi niya pagkamatay siya sa cross kay nahigugma naluoy sa mga tao kay silutan mo ta sa una tungod sa pagkadautan kay mo nang gipadala ang anak kay nahigugma ang amahan kanato naluoy maluluyon na diri sa salmo at tubag ug mo nang iya sa gisugo niya ang anak mo nang ampo ang anak nga nagpasalamat kay gipadayag niya sa walay hibalog awang nang maalamon malamon sa mga uban nga wala palay hibalog unsa gid ang Ginoo mo na ang kinsay gusto makaila sa Ginoo naa diri sa atong binuhatan kay dili na ta mistil nga ay aktual na to makitaan naa na sa tagsa na to sa atong unsay atong binuhatan unsa ta ana na to makita ang binuhatan sa Dios nga ay mga maayo sus ba tinabangon kayo gisugal pa ang iyong kinabuhi mo ng mga santos karon nga among gidulo sa mga Katoliko kanang mga nahimong santos ba mo nay silbi gidulo kay nisunod man lang sa Ginoo nga parehaton San Roque San Roque sana si Assisi San Roque mo nang ganang nairo nga santos nga dito lang ko taon na sa dili mo gina iyang iro dito taon na sa mga kalasangan dato kay na siya sa una si San Roque dato kay na dako kay pabrika dito sa gawas niya sa bugtong lang na siyang anak niya di man siya gunahan og kuan yadto siya sa laing dapit alay lungsod nga daghang mga masakiton yan ang gipangatiman dadani mga pagkaon kay dato jud kayo karon nasakit na siya di wa siya mo pauli aw ingon gyud ta na siya sa una sa iyang mga kinikanay guli nga unsa kinsa man day among binlan ani ang katigayunan nga bandi nga wala man ka magpakabana kuno sa ilang negosyo mo to kuno man giuna gini ang mga masakitong katiman daghang kay mga masakitong tulong sura pagkasakit niya ito dito siya sa lasang gipangita na siya nya sus ang iro wa nakibaw iro atong yung gitabangan atong masakiton mo titighato din taon tunyag mga makaon nya kanang gipamtangan mo siya daghang mga nuka gitilaan sa iro mo nang kanang nakuyog-kuyog niya mo tong na ayo tadi ayo gamay ya dadan sa siya mga pagkaon pero ang mo nang iro taon ni mo hatod niya antod namatay gina siya nya mo na yung pagkuan nga namatay siya gisugal ang kinabuhi pagtabang mo na ang ana na to bakuan ang kinabuhi ug unsa ang Ginoo ang kinabuhi sa Ginoo nga diri pa sa kalibutan ug ang kinabuhi sa Dios Amahan nga unsa ka maluluyon ug unsa ka may gugmaon mao kana ang ipadala niyang anak aron pagluwas ka na to pagsangyaw sa mga uban nga maayong mga binuhatan aron mahibawaan kung unsay itong nga kuan maura kadto daghang kay salamat manginaot ko masabtan yung uban ang akong mga pulong. God bless. I love you.